Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day sa tanang gasubay sa Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Story Channel. Itago lang ko sa pangalan nga Jacob ug nagpuyo ko diriya sa Cebu. Kining ako ang istoryang kahadlukan nga i-share sa inyoha. Kabahin kini sa giabandonar nga kaaraan nga paanakan center diri duol sa amuang dapit. Di na lang ko magsaba kung taga-asa jud ko. Kay aron sa proteksyon sa amuang dapit ug aron dili pod kahadlukan ang amuang lugar. Tungod kay basin madunggan unya pod sa taga-amuang rapod nga dapit. Paanakan center ni sa una kay kasagaran anhi mandadon ang naay mga padulong ng mga anak. Apoy mga buntis ug diriya sila magpaprenatal. Nagdako ko nga makakita permi nga naay dadon o naay gisakay sa ambulansya nga ihatod sa paanakan center. Maong normal days na ang sirin sa ambulansya para nako. Sagol nga reaksyon ako makasugat sa tagtungod sa nagbati. Naay nahadlok, naay naguol, uban pagani maghilak pa. Di masabtan ang ilahang mga reaksyon sa naong. Makita gyud din ako ang ilahang mga dagway kay duol ra gyud kaayo kini sa amoa. Mga year 2008 kadto sa dihang inanay na nga wala na kaayo tawo ang maong paanakan center. Wala na kaayo magpa-admit nila kay lagi ang ubang mga pasyente gulahos na lang adto sa dagko nga mga hospital. Hinahinay na kong nakita nga ang mga paanakan mura giduyugan sa kamingaw ug halos wa na gitaw nga moabot. Kay ug kunaa man gali tagsa na lang umayhap na lang pod. Year 2010 to, dihang formal na gyud nga giabandonar ang maong paanakan center. Wala na mga doktor o bigay ni hasta staff nga moduty sa maong center. Sa unang quarter sa tuig, gikural kini og dili na masudlan. Apan midagan ang pila ka buwan, naguba ra pud ang gikural niini kay gipangguba sa mga tambay. Samot na dili pa gyud lig-on ang kural ang giharang niini. Guba na kini og gipasagda na lang. Gapasad ang mga gamit ug ang mga karaan nga butang dito sa sulod sa paanakan center. Gikabuangan usab kini sa mga tambay ug puno sad sa mga bandal ang mga bongbong ug ang mga gate. Gitambakan na pud og mga basura ang maong lugar. Hugaw na kini ug di na may tsura parehas sa una gyud nga porma niini. Tagagabi makaagi gyud ko sa maong paanakan center. Sa sige na kong agi tagagabi dihay usa ka gabi ato magikan ko sa akong trabaho. Mga alas 10 na to ug medyo mingaw na. Layo pagani ko nga galakaw sa maong dapit. Kalit lang nga na ako'y nakitaan nga babayeng galakaw ug sa akong tan-aw kasulob kini og pang doktor nga uniform. Akong giklaro og kinsa gid kadto. Di ko masayop, doktor gyud to ang ako ang nakita. Paglugod na ko sa akong mata, kay basing giduka na ko ato. Kalit lang bitaw kini og kawala dito sa may ngit-ngit nga dapit. Nahibulong ko nganong naa may doktor atong alas 10 naman sa gabi. Unya dakong kahibulong nga nagpadung dito siya sa karaan nga paanakan center. Ibaliwala ko lang kadto kay basin tungod ra to sa ako ang kaduka. Kay murag kinahanglan na gyud siguro pahuway akong mata kay makakita naman kog bisag unsa. Mga sunod adlaw na pud ato sa susamang oras, nakakita na pud ko og naay galakaw-lakaw sa murag hallway sa paanakan. Kita gyud kaayo nako ang mga hallway inigagi nako sa dapit. Ug tagakita nako ana dinha nga hallway, di gyud kapugngan nga mamarug ang ako ang balhibo. Maaninagan man sa siga sa poste ang karaan nga center, pero may pagkangit-ngit na gyud dito sa may sulod na dapit. Dako na kong kahibulong nga nikalit lang og panlimbawt akong balhibo ato nga di parehas akong mabati nga taga-agi. Karon medyo lahi jud kaayo. Atong gabi una, tawo nga lalaki ang akong nakita na pud ug sige kini og paso-paso. Pabalik-balik kini sa iyang agi. Murag wa bitaw siya mahimutang sa iyong kagalingon.
Kalit lang, akong nakita. Milingi kini nako, pero nawala ra pud kini. Pagkurap na nako sa ako ang mga mata. Kinsa naman sad kahato? Kapangutanan lang ko sa akong kaugalingon. Nagdali-dali na lang ko sa ako ang paglakaw, kay nang limbawt na gyud ang akong balahibo sa akong nakita. Ug dayon, nagdali-dali na ko ato og pauli sa amo. Pagkasunod na sad gabi ana, nakasugat ko og duha ka batan-on ug gikan sila duol sa may gate sa karaan nga paanakan. Gipangutana pa nako sila kung nag-unsa sila ngadto. Kay gikan sila ngadto, nya wala na ra bagyo tao diha. Mikalit og dagan ang maong duha ka mga batan-on nga murag naa sila nakita sa ako ang luyo. Ug kita kayo nako sa ilahang mga panagway nga hadlok kaayo sila. Hadlok kaayo sila pagkakita sa ilang gitan-aw. Unya milingi ko sa luyo, wala man ko'y nakita. Pero pagtanaw na kog balik nila, tuwa na sila sa unahan. Ug perte na nilang kusuga nga nagdagan. Pagkataod-taod nga naminaw ko sa palibot, nahibulong ko nga murag naagi tingog sa mga bata nga bag-o bitong gipanganak. Ang tingog anaa nagikan sulod sa paanakan. Gipaminaw na ko og klaro ato ug wa gyud ko masayop. Tingog gyud sa bata nga ako ang mga nadunggan. Nang limbawt na sa sugod akong balahibo ato, dihang nagkaanam-anam ug kaduol ang tingog sa mga bata nga gahilak. Murag nagpadong ang mga tingog diri nako. Kusog ug ayaw gulba ang akong dughan na ato. Kuya! Mao na akong nadunggan, natingog gikan sa luyo ug nakapalingi dayon kini nako. Kalit lang ni sulpot katong duha ka batan-on ug niana ang usa ka batan-on nga dili daw ko maminaw ang mga tingog sa bata kay dili na sila tinuod nga mga tawo o mga kalag na kana. Daghan daw na sila nga mga bata diha ug katong nga mga bata gipakuha na og sekreto sa mga doktor kay di pa dawat sa mga nabuntis nga babae nga naanay sulod ang ilahang tiyan. Ang uban gipatuyo gyud og kuha daw kuno sa ginikanan kay di daw kadawat sa mga nahitabo. Ang pasabot, mga bata kini nga wa madayon og pagkatawo. In short, mga bata kini nga gipalaglag. Naulian ko sa akong panimuot pagkadungog na ko sa giingon sa batan-on ug nakabantay ko nga hapit na ko masulod sa maong center. Midali kog palayo sa karaan nga paanakan center ug iyahay na mi og dagan ato pagawas sa mga batan-on. May paspas ko og pauli ug perting buto-buto na gyud sa akong dughan ato. Sa akong pagpauli, nahibong akong mama kung nganong gahangos daw ko ug nganong mura daw kunog na igagukod nako. Ug miingon ko kang mama, kabahin anang sa may karaan nga paanakan center. Gipakitaan ko og mga dili ingon nato. Miingon pud si mama nga di ra daw kuno ako ang gipakitaan. Kaya hasta pud ang uban na anay mga storya-storya nga ang karaan nga paanakan center abdana na kini ug usa ka haunted na nga lugar. Sukad ato, di na ko mauli nga mag-inusara. Noon pud, wala mo pud ko hilabdi sa mga makita o madunggan ako. Tagauli, maghulat na gyud ko nga na ako'y kasabay inig agi na ngadto. Daghang gihapong katingalahan nga akong mabati matag agi nako ug iampo na lang nako sa Ginoo. Ang ako ang mga makita tagalabay nako. Ug diri na lang kutob ug daghang salamat sa pagbasa sa akong istorya. Unta, daghan pang mabasa nga mga stories nga maka-excite paminawon ug unta magpadayon gihapon kini nga channel. Daghang salamat, istoryang kahadlukan ug more power sa inyong channel.